Madjong palis guys, sinanay basing ni sa akong channel. Karon akong i-vlog kining hinatag sa akong ig-agaw nga mga sinina, mga blouse ug salamat po dako sa naghatag ani nga si Pas Bunghanoy nga inahan ni Dudong Bunghanoy. Mo ni diyang ipanghatag guys blouse pero lami ang igang lami isimba sakto kaadyo na ni guys kay pareho naman mi kadako ako nang gi-vlog guys aron makakita siya nga makahibaw siya nga nandawat na nahog isang ihatag na si mga sinina ang mga blouse mo ni guys ang una guys niyag ikaduha guys blouse gihapon pero off shoulder ganahan ko ani kay off shoulder ano guys ang ikaduha navy blue mo na yung gustong kulay navy blue, orange, white mo na yung gustong kulay pero lamin ni guys sakto kaadyo na kay pareho man mi og lawas niya pud ang ikatulo guys kani ganahan ko ani guys lami isimba yang bukton nga naay buho na ito guys lami no da puti pud ang color ganahan ko ani sa pas ganahan ko ani ang pas yan niya pa'y usa ni biblo gihapon. Ni biblo gihapon 3/4 ang style sa mga gas yan ay hukot-hukot dire sa sid-sid na murag bagets ba lami po ni ipares og pantalon guys bisag tiguang na ko kay magpantalon pumangyapon ko ja ang kare jud kay mahalo ni siya jacket nga maong niangay jud ko dani kay ahang gi mulakaw ko bag ladyo lami style long sleeve pas ang isukod guys sakto ra dyan na kami pares og maong pud nga pantalon lami guys lami lagi ng hinatag lami dyan ganahan ko hinatag ganahan kong suot basta hinatag salamat di ay sa naghatag ani si Pas Bunghanoy nga hang kuan ig-agaw nga first cousin nga ig-agaw po kay ig-agaw Hinatunta nga makita nimo Pas nga ni ana dawat na imong gi panghatag ahaw dyan gi vlog kay aron makakita ka nga nadawat na daghang salamat Pas ug hinaot po unta nga napay sunod ay salamat Ginoo salamat po sa Ginoo nga di ani abot na ni abot na itawong naluoy na nga muhatag
Bisag tiguang na ko kay ganahan gyapon ko musuot og mga lami. Ug maara to guys. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong vlog karong adlaw. May 22, 2021. 22 na taron. Daghang salamat ug bye-bye.